Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan no. Hinaot ko na amo sa maayong panglawas o kapiskay o karon day ato ipadayon ang laing sumpay ni atong sugilanon. Part 60 na ta o sa dili pa ako day basahon ning napipila nga nag-comment. Si Len Sedmen hala oy makabuang ni nga drama ha. Kadindot kaayo sir, thank you kaayo sir idol, thank you. Salamat kaayo sa pagpaminaw. Len Sedmen o kang badiday. Nais kaayo nga drama ni nakakilig og makalagot pod. Mao gyud, salamat kaayo badiday. Og kang Roha Bernis, Roha ano? Rina Bernis, hala abangers jud ni na abangers jud ni na ko nga drama sir. Salamat kay dali ra ang kasunod. O kang Silsapino sa akong ate kulba hinam nagyod ang drama de Chelix amping dia pirmi, God bless. Salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Ima Madura, salamat sir while ga work sige paminaw wala lang hibaw nahuman na work sige kog smile mga gyud. O kang Isim, hi admin, minaw lang baya. Hi admin, minaw lang ha. Salamat for the part 15 listening from Indiana, USA. Salamat kayo isip sa imong pagpaminaw. O kang Johnny Oliverio, maupay paghuman akong paminaw. Thanks bukas ulit. Salamat kayo Jenny sa imong pagpaminaw. O kang Marisa Arancon, salamat po, andito na ang episode 15. Salamat sir, salamat sa pagpaminaw. Marisa Aracon. O kang badiday hapon, wow paspas kayo Lods ha, salamat sa. O kang Rocky Vlog, good job Dalia. O kang Rocky Vlog hapon, akong trabaho naghulat na adi ko sa drama. Salamat kayo Rocky Vlog, salamat kayo sa tanan ninyong pagpaminaw no. Karon sa maglangan ato nang sugdan ang part 16 ng atong sugilanon, Estranyo sa Gugma. Salamat kayo sa inyong pagkananayong pagpaminaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. Idalit ka ninyo sa RMN Drama, Kinansugilanon. Dalia, tita magbuwag. Lalo magbuwag ta. Anong hilak si mama? Unya, kinsa may mulaban ako, kunawayon ko. Daw ka lang ko. Bisan asa ko. Kaya ako'y maaway sa imong kontra. Sinaaray sa mga batanong kasing-kasing. Dalia, tabangi ko. Lili, unsa man imong gibuhat? Gitabangan di ka sa imong problema sa una. Basta panahon na sad nga ako na sa imong tabangan karon. Dili ko makikiyas mo ko, Lili. Hoy, ikaw, Angel. Dili ko si Lili. Gikan karon ikaw na si Lili. Dakong saa na ako ang imong kaluha. Ug ikaw ang mubayad sa iyang dakong saa, diri na ako. Mga kundatan mo! Yumingalit ko data na. Kay dili ikaw ang tagkiyas sa mong ginabuhi. Supag makasaa siya na ako. Ako na ang tag-iya sa tibok mong pagkatao. Pagkasal ako. Kundi ko gustong pantuson ko ang imong amahan o gigsoon. Adunay mga pagmahal nga gisuklian og pagluib. Adunay gugma nga natawo gikan sa kabangis. Sama nga adunay kalipay nga nagpaabot sa matag estranyo sa gugma. Estranyo sa gugma. Tagsulat Maria Gina Fidel. Sa direksyon ni Ray Porres. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Karing. Lain dalit ka nato sa RMN Drama, Estranyo sa Gugma. Ug karon mga higala di ta maglangan, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Estranyo sa Gugma.
Unsa man ko? Gikulbaan man ko ining una namong panakita ni Lily karon. Relax, relax. Unsa naman kay hitsura sa kong kaluha? Dalia! Oh, Lily? Dalia! Ikaw na yun! Ikaw na yun eh! Dalia! Lily! Sa katapusan, nakita na kita. Dalia, kumusta ka na? Juan, okay naman ko. Ikaw, kumusta man ka? May kinakaikas ka ng jigger. Mananda ko na ko problema. Si Jigger, Dalia. Grabe siya ka-addict. Ang galing ko niya buhayan. Dalia, nahanlog na ko niya. Pasakitan ba kaniya? Oo. Nagpamangganing akong paa, oh. Lili, sa maning gibuhat mo sa mong ginabuhi. Ambot na po, ano tingali ko, Dalia. Hindi ko nga akong pagbasol nga may uban ko ni Jigger. O kibiyahan ko si Arnel. Mao ginidako ni mo sayo. Nga nagipalabi ni mo ka na adik ka ni Arnel nga profesional. Dato na, gwapo pa. Ang tarong pag-utok. Nagbasol ako. Ang pwede ako patabangan na magkaroon. Unsa? Tabangin ko magaling kawasgay ka ni Jigger. Ay, bangas ka. Sige am ng mata ni mo. Wabi mo lagaw sa lilit yun. Kuan, wa man siya magpauban ako. Sa? Oy. Kung ano wa mo siya uban eh. Ngawa may itong sabot nga, imo siya uban ha? Batang may buot. Ay, wa man siya magpauban kay dili niya pabiyaan yung bay. Kalitsi. Abasa dito ko, mabuliya! Pero apasong pa man yung taon. Namisugot naman ka. Namusuroy sa mga simbahan. Gawas pa, katagan sa mga simbahan din niya. Mato ka nagsuroy. Tawag yung cellphone. Guwan na Di siya magtubag kung tawagan. Wa man gani mo tubag nimo. Ako na noy tubagon. Basta! Pagitag-pagi ka mag-contact mo siya. Good morning, Mr. Ching. Kinahanglan magkasulti tag maayo, Arnel. Mr. Ching, salamat nga giyatagan ko ni mo laing gayon nga magkasulti tagtarong nga kita. Gusto sab ko nga maklaro ang imong gisulti nako ayon sa imong asawa. Og sa gisulti ni imo nako, Mr. Ching, may ikumpisa lang ko nimo nga sikreto. unsa? Sekreto? Giisip na tika nga ako amahan. Ug tingali sa ato kasuod, makasabot ka sa akong isulti nimo karon. Ug manghinaot ko nga itago ni nimo bisan sa imong asawa. Unsa man kana, Arnel? Bahin ni sa tinuod nga pagkatao sa akong asawa. Misulti ka na nako bahin niya. Ang akong sikreto nga akong isulti nimo karon, Mr. Ching. Unsa man kana? Ang akong asawa dili Colgar. Tungod kay virgin pa siya hangtod karon. Unsa? Arnel, kibinuangan ba ko nimo? Tinuod na, Mr. Ching. Tungod kay kaluha siya sa tinuod nga lili nga mao'y nakasaan ako. Ug mibiya sa adlaw sa mong kasal. Unsa? Saksi ka gyud nga wa makatunga sa mong kasal si Lily. Ug mao ni ang nahitabo. Lili, ano bisugot mo ka mo ni mahitabo sa mong kinabuhi? Wala kayo mahimo pa ni Enid Alia. Gawa sa pagdawat na lang nga naingon ko ini. Nga sayop ko sa akong desisyon. Unya, usahaw na malani mo ini karon. Malagi niya akong patabangan ni mo. Kinahanglan makalayas ko gikan ni Jigger. Kinahanglan ko proteksyon. Unsa put mo ipasabot? Si Arnel maghatag ka na ko proteksyon bato kang Jigger, Dalia. Unsa? May kwarta siya. May kwarta si Arnel. Matabangan ko niya. Matago ko niya gikan kang Jigger. Nga di siya makakita pa na ako. Lahos ang gusto ni mo mahitabo, Lili. Gusto ko mabalik sa kinabuhi ni Arnel, Dalia. Pabalik ako sa kinabuhi ni Arnel. Maudi ka na'y nahitabo. O, Mr. Ching. Sa akong kasuko, ang iyang kaluha ang gigapos ko sa mong kasal sa huwis. Kay gusto ko mubalik ang original na Lily.
kung makabawas ko niya sa iyang pagpakauwaw nako. Kiduhaan nimo ang kaminyoon, Arnel. Wa ko kiniduwai, Mr. Ching. Buutan si Dahlia. Dahlia ang tinuod nga na ng imong asawa. Oh, Mr. Ching. Ug manginaot ko nga taguon nimo bisan nga to sa kuina. Mr. Ching. Nga may katawa ka. Nahimuot lang kung naguna-una nimo. Nakahimo ka sa pagpakasal sa babae nga istranyo para nimo? Tungod ani sa akong kalagot sa akong pangasawon, Mr. Ching. Talansaon ka, Arnel. Musugal ka gyud og mga butang na maghatag nimo grisko. Okay, sige. Bituo ko nimo. Salamat, Mr. Ching. Pero unsa may plano mo karon yan ang imong asawa? Pakaslan ko siya sa simbahan. Og si Ibon, unsaon mo si Ibon? Samtang di ka mutuo sa tanayang isulti, pasagdan ko si Ibon sa iyang papel sa atong kumpanya. Ikaw di magkatabang na ko karong panahon na, Dahlia. Kuan, Ako ang unang ipagkasan untang Arnel, di ba? Ako ang yung gigugma. Masa ibalita siya nga ako, Dahlia. Ha? Dahlia sa ako nagkikaingon. Si Arnel ay makatabang na ako. ngano wa man hindi mo mahuna-huna sa udang mahigayon, Lily? Ngano karon pa man hindi mo mahuna-huna eh? Nagkaumanggot ko nga matarong akong kinabuhi o ba ni Jigger? Ibaw ka bang ipakaawawan ni mo si Arnel? Gisakitan siyang maayos im gibuhat. Gawas ngay mo siya gipagkauwawan, imo pag siya gikawatan sa tubangan. Sa lagtong gipagkasulti, giilat ni mo si Arnel. Oo, ang kunon ko. Ang kunon ko. Giilan na ko siya. Pero may paagi pang mabalik sa unang iyang pagbati na ko, Dahlia, di ba? Nako siya gugman ako, di ba? Di ba ako, anak? Dahlia, katapusan na rin ako pangayong tabang. Di ba dagan man sa kong natabang na nahibon mo, di ba? Di ba? Karon panahon na sad nga ako na sa imong tabangan. Pero unsaon ta maga sa pagtabang? Ako'y mapulis imong dapit sa panimay ni Arnel. Unsa? Parehas tag naong, parehas tag lawas. Uway makabantay nga managlahi ta. Lily, dili mo na nakasayon ka na gusto mo mahitabo. Sayod na kung buhaton yun nato, Dahlia. Nailan man ganyan nato atong ginikanan sa una. Pero dili tanga si Arnel. Nga dili makailan nimo og nako. Pinaglalagtabangan ko ni mo. O kung gusto ka mabuhi ko, mabalik ko sa kinabuhi ni Arnel. O ikaw ang mapuyong uban kang Jigger. Lily! Di ba kung kaya namang buga si Jigger sa way ko kahadlok, Dahlia? O sa maluoy ka. Og ikaw ang mupulis ako dapit kang Arnel? Ako. Og nagtuo ka kang mailan pa nimo si Arnel ini gayon na, Lily? Nagtuo ka kang dili ka niya mailan? Tabangin lang ko. Tabangin ko. Kung saan ako sa magbalik sa kinabuhi ni Arnel, Dahlia. Wa ka pag hindi mo usap, Lily. Dahlia. Ang imo rin yung kaugalingong kalipay ang imong ginauna. O baliwaan na lang ang ako. Ibaw ka ba sa kapaisan na hitabo na ako sa niyang gibiyaan ni mo si Arnel? Ako ang misawd sa tanan. Hangtod na sa daotan ni mo binuhatan. O si Bote mo ipasabot. Nahibaw na si Arnel nga usa ka call girl sa unang panahon. Masa? O ka nga tong amahan mismo ang mibugaw ni mo. Dahlia. Nagisukot man ka. Nga mo na may tabo sa imong kinabuhi, Lily. Tungod ka mo na kayo nahimo pa. Nakilala ko kwarta alas sa imong pagtuon. Dili ko gusto dili ka makalabos sa imong pag-eskwela. Tungod ka nahimo ako. Nga gusto ka gid nga magkagadluar sa pagkamaestra. Nag-call girl ko tungod nimo. Aron ka lang magkauman sa imong pagtuon. Aron doon ay usang profesional sa atong pamilya. Pero nga nung imo magibiyahan si Arnel. Mga kinanda ko kung sa'yo. Gusto ko bang ipasaylo ka ganun? Gusto ko mabalik sa iyong kinabuhi, Dahlia. Tabangin ko. Mabalik ka niya? Og ako ang ilawag nimo sa adik mong uyab? Naibaw ko.
Lebaw ko mas bagsik ka na ako. Gani mas kamao kang manalipos sa imong kagalingon kay nako. Dalia. Dalia, kung gusto kang mabuhi pa ko, ikay makikbuhag kay Jigger. Pero Lily, kaslo nun namin sa pare si Arnel. Ako ang mapakasal kaniyas, pare. Total, kung boto naon, ako ang tinag-asawa ni Arnel. Tungod kay ako nga ang nasa papeles sa tanan ninyong kasal sa huwis, di ba? Bisa sa maabot yung kasal sa pare, ako nga. Salamat nga nakasabot na si Mr. Ching sa among sitwasyon ni Dalia. Kung manginaot na lang ko nga, di siya musipyat. Oh, Turi, kumusta naman ka si Dalia? Gusto. Apason ko lang siya sa simbahan. Katapusan na rin ako hangyo ka ni mo, Dalia. Yung katapusan tapang. Nawasain taon ko gikas kamatayon. Si Arnel? Nanawag siya ni mo? Oo. Hello? Napa ka na simbahan? Oo. Di pa. Muana ko. Ako na lang mukuha ni mo diya. Ha? Muari ka? Oo, muana ko. Ana lang sa mga on diha. Ha? Oo, naala sa ganang imong ha. Nagpatanga-tanga na sagka. Naunsa naman sagka. Wa man kasi mo kaugalingon nga mitubag. Ako, okay na ko eh. Nalingon ako tanaw diri sa simbahan. Unsa man, gusto ka nga ana lang ta diha magpakasal? Oo. Sige, paabot ako diha. Dagan ko isulta nimo. Bye. Bye. O si Isulti. Kuhaon ko niya din eh. Ako na matubang niya. Ayaw! O nga nang dili man mahimo, Dalia. Ako ang unang tag-iyan ni Arnel. Naibaw ko. Dali na ako siya maamaman. Naibaw ko siyang weakness. Hatagi na una kayo ng imong kaugalingon sa pagpangandam sa inyo panag-atubang. Ha? Lili, nahibaw si Arnel nga kaluhat ha. O dili ko sigurado siyang reaksyon kung makakita siya nimo. Dalia, mas sexy ko kay nimo. Mas is-is kong panit. Nahibaw ko, Lili. Pero kinala obserbahan na nimo si Arnel. O kung mabalik ka man siya kinabuhi, kinahanglan nahibaw siya nga ikaw si Lili. Dili na kinalang pagtunan pa na. Ako ni bahala ni Arnel. Eh? Kung gusto ka mabuhay pa ko, magpulit ang dapit. Sorry. I'm sorry. Desperado na ko magaling kawasgi ka ni Jigger. Okay, tumanan ta kasi mo gustong mahitabo. Pero kinalang planuho na tugmaayo ang pagpuli nako sa imong dapit dito ang Jigger. Ha? Kung gusto ka mo balik sa kinabuhi ni Arnel, ang akong paagyaw sundon ta. Sa sunod Domingo, magkita tago sa binhi. Okay, yan ako simbahan. Ayon kas Dalia. Wa man din ang auto nga itong. Ayon magka magpark si Bilyo. Pangitaon ko si Dalia. Lili, tago! Nino si Arnel! Sugatan ako siya. Papasalipot kayo haligi. Arnel? Nira ko! Ayon mo magpark si Bilyo. Si Arnel. May gwapong sabot si Arnel. Okay. Kagwapo gina ining Arnel. Ngano man eh? Dili man mo tubag si Mr. Ching sa akong tawag. Kamilagro ra. Kinahanglan magkasulti me. Gupto na kog maayo ang iyang huna-huna. Hello? Oh, unsa? Nadumduman na nimo ka ng Armando? Oh. Ha? Patay na? Patay na ang usa ka kabit ni Lily? Unsa? Gihiluan? Wow! Dili ka ha! Si Lily ang mihiluan ng maong lalaki? Anin na lang ta din sa restaurant daplin sa Baybayon. Bilyo? Sir, Pagpasok ba dito?
Ganahan ko mukaon karon og seafood. Okay, sir. Ikaw, Miss Lily, unsa may gusto nimo? Okay na ko. Wala ko'y problema. Mukhaon na ko bisan unsa. Mukaon ka bisag kahoy? Grabe sa nimo, uy. Pag-order na lang ko tob sa naa diha, Bilyo. Aron makapili nga akong asawa. Okay, sir. Nga naman ka. Ha? Kaya nga naman ko. Okay naman ko. May problema. Naghila ka. Ha? Uy, ano ko tao nakasulti mang kaana. Wa ko maghilak, uy. Dalia, naibaw ka ba? Nga nasuhito na kay ko sa tanan nimong liho? May problema o wa kay problema? Makabantay gid ko. Sa laktod nga pagkasulti, konektado ka na nako. Ha? Naibaw na tingali ka nga cute kay kantanahon kung muha ka, no? Salamat sa komplimentong di tinuod. Unsa man gyud problema nimo? Gusto na ko tabangan ng akong kaluha, si Lily. Unsa? Unsa naman sa nang nasuod sa mo? Mayo ba? Di na ta magisgot pa na yan ng kaluhan nimo. Kaya nas Bilyo. Nagkinahanglan siya sa kutapang. Kay patyon siya sa katipon. Kung masipyat siya siyang maliho karon. Gaba na ka na sa iyang gibuhat ako. Pero kaluha ko paghihapon siya. O dili paghihapon ko magkatalikod niya. Okay. Sige. Unsaon nimo siya sa pagtabang? Gusto siya nga ako ang makigbuwag siyang kapuyo. Unsa? Ibutang nimo sa kakuyaw ang imong kinabuhi tungod lang sa imong kaluha? Wa ko'y laing mahimo. Kinahanglan makuha ko siya dito siya himutangan. Pero unsaon lang kung ikaw niya pasakitan? Ha? Klaro kayo nga barumbado ng tawana. Kay makigbuwag gud siya. Apot, wa pa ko mahibawas kong buhaton. Pero, nahadlok sa po sa gisulti ni Lily nga mamatay siya kung dili na ko siya tabangan. Iyan na ng problema. Siya ang angay nga musulbad, anak. Ug dili ko musugot nga ibutang nimong imong kaugalingon sa usa ka sitwasyon nga kuyaw. Ayun na pagsabi. Niya na sa Bilyo. Sir, Bilyo. nagpasok ba kong nukos? Isda o baboy? Okay, good. Bisa ko sa una kong tanaw. Mas may gwapo gid si Arnel. May gwapo siya samot karon. Lain na sa kong gibati, eh. Mura kong nangigi nga sila si Dalia ang nagdate pangaon din, eh. Kinahanglang makabalik yung kus kinabuhi ni Arnel. Kinahanglang yun. Oy. Niya nga di ka, Jigger? Oy, ngayon nabalik mo na yun ka. So, gusto mo, tiyo? Magdugay ko sa gawas? Yung peligro mo kayo kung maglalaroy ko? Lili! Hay mo na! Oy, dong, kukuan. Wa, dinis Lili. Usawa! Hay mo siya, tiyo! Sino ikaw man? Si ko ba yung malakaw? Kukuan ka ng, siya namang lakaw eh. Asal ki siya paingon? Usawa yung palanghid, tiyo? Klaruhan ang soltero, tiyo, ha? Kinaibaw, biyo ka. Nga di ko gusto ko magsiog laglag si Lili. Kukuan may paliton na kuno siya. Pita, uy. Puntan biya ko sapot, uy. Kung anong sapot man ka, nga gaan man unta kayo nagagbuot sa impaglakaw. Unsa ba nga? Iilanan na nas mga milikoy ka na. Di ko'y ka tiyo. Sila ko'y. Piday. Nagsalig mga tiyo, nga di ko kadapati mo. Gaba, nagmundapat ka. Ay, taugin lang siya. Aron, mawa ng sapot niyo. Shit, ay. Isaw siya ni cellphone ko tiyo, be. Kung tawagin siya. Kapuliya. O di siya katilaw ako. Sige na tiyo. Tawagin si Lili. Kalma lang. Tagiyon ka ni ko. Tagiyon ka diyan, naman ka. Kapoy ba yung bantay sa ospital, ha? Taggal mo istorya, oy. Tawagin si Lili. Buang dyan ko. Kung nga nung amang yun ako kintahag, maayong akong buhaton. Nga nung nagpadama dyan ko sa kong gugma ni Jigger sa una. Nga dako mang gandaining sayop. Kanina yung duulo ni Arnel. Naibaw ko. Madapag yun ako si Arnel sa pagpasabot. Kaya in love siya na ako. Si Lolo, nanawag. Hello? Pauli ka rin dayon. O pagdag na ka, kanya na Jigger, nauli niya. Unsa? Na
na si Jigger? Oh, diyan ang taon. Pauli niya. Di na ko mo paulit diha, lo. O siya. Uy, dahil yung ginoong taon dyan. Ipapatay ko rin mo yung tawa niya. Pauli niya taon dyan. Oh, ingna lang siya. Nga mo paulit ako diha. Pahuwata siya. O siya. Ingna, manawag na ko niya. Og may sorpresa ko niya. Og naibaw kong malipay siya. Sige, bye. Di na dyan ko mapaulit ni Jigger. Pahala nag-unsay may tabo. Mangita ko kabangan doon sa bahay nilang Arnela. Oh, nganong nagtimi-timi ka diha? Naglain na akong gibati. May mo ba? Mamauli na lang tayo manimugkaon. Bilyo, Sir, anda man lang ang sakyanan ha, manimugaon. human ko kaon, Sir Nel. Ato na ko papaabot sa sakyanan ninyo, ha? Unsa man ka? Dagan kayo ng pagkaon, no? Oh, dado na lang ko nato na sa bahay ko. May bawa ko gunsang naasay muna huna karon. Gusto gini mong tabangan mo kalawa. DJ Lax Ribex. Natural man ang tingaling nga mapalaka ko sa kong kaluha. Kay man nagsama ko migdugo. May tatog lang tao na siya. Wala ba kumaanan nga buutan kay kamanulti na? May mo padili ka magyaga-yaga. Dako ni problema na ako, no? Akong kaluha, posibleng madisgrasya ko dili ko mulihok. Ang imong matabang si mong kaliwa, kini lang. Nga tambagan na nimo siya. Nga pasibaton o papaulion sa inyo. Aron adto dito mutago. Di ka na niyang katipong buangon. O ikaw, ay nagasulay mong nahuna sa iyong kaliwa. Ang atong kasal ang atimana. Sibiyay! Kalma lang ko eh. Inausya man ka. Mangalit naman ka diya. Tugan man sa tulog buto niyo mo digir. Ay! Ako sa batyo. Gusto ka? Sa imong naong buko na kung ibutilya sa bino? Gusto ka, tiyo? Ayaw siya. Tao noon siya man ka. Ayaw kalimot na kita ang paryente nga ni Adinye. O ako lang musugo-sugo ni mo din eh. Magkalagot mo ka? Oh. Ano tabagis lili? Nga di mo lakaw? Ikaw magsasatan ng tanan. O kala ko ipasulo ni mo? Ha, tiyo? Tungod kay gilubat-lubatan nga si Lili mo sa imong kamay dito. Kakalit si! Tago si usap! Mo pa ulit lagi ko no siya. Pagkawat lang ko dinigod, kay doon na siya surpresa para ni mo. Sa? Surpresa? Mao na yung kiswerte. Doon na siya surpresa ni mo. Maong pagkuhat lang nga mo balik siya. Niyan ako sa kabayan, doon sa kalsada. Pingon sa mansyon nilang Arnela. Nara ko piti ni, oh. Ani ko din yung mangitag kaabangan. Mayo kaya ako nadang akong tanang kwarta. Di ko mahimo magdugay sa kamot ni Jigger. Bahala na yung uyuan niya. Naigipapilit nga room for rent. Ano ko na ba nga bang? Hindi na ko maglangat pa. Kinahula magkabalik na ko sa karbuhi ni Arnel. Lily, Unsa man? Sugoon ko ni mong kape. Sulti lang ko doon na kaisugo na ako. kung manulti ka, mura kag asawa nga mura sa rugmaid. Kay maman bitaw na ako papel sa mong kinabuhi. Unsa man? Sugoon ko ni mong kape. Sulti lang ko doon na kaisugo. Kung manulti ka, mura kag asawa, mura sa kagmaid. Kay maman bitaw na ako papel sa mong kinabuhi. Nganong gisapot man ka? Tao ko sa puta, oy. Nabalaka lang ko sa kong kaluha. Oh, kinsa man lang nanawagin mo. Anong misigam ng mata nimo? Tubagan ang nanawag diha. Ano sa man? Gusto ka nga ako ang mutubagan ng nanawag diha? Oy, oy! Ha? Ayaw, oy! Ako na!
Hello? Delia, kada sa mga kamupolis sa akong dapit. Unsa? Wala ko mapauli sa bahay. Huwag di ba ako, nga kung dili ko mapauli, pagitaon ko ni Jigger, patyon ko niya. Huwag aron ni malikayan, kinala mo puli ka sa akong dapit dito niya. Huwag ako diha kang Arnel. Kinsa nang nanawag? Hay, maginayin yung dapit. Mupuli ka sa akong dapit? Delia, salamat kayo. Daan pa ko nga, hindi ka makapaliban na ako. I-text ang address. O ang landmark. Bye. Kinsa man nang nanawag? Ganong di makamusulti? Ang ako kaluhang nanawag. Nagkinahalan siya sa kong tabang. Basta, mananghit ko nimo nga mula kauna ko. Di ka mahimong mulakaw. O kinsa naman sa nang nanawag? Amin ang cellphone mo eh. May babang di ka mahilabot sa kong kinabuhi, Arnel. Lumalabay lang niya ito pa nagtipon. O di may mo pasagdan ako akong kaluha. Basta, pasagdi ko sa kong buhaton. Mo ba? O sige. Pagtuman sa mong gusto. Pero ay kalimot ha. Bisan asa ka. Bisan nung sa'y buhaton nimo. Ay kalimot nga asawat ka. Ug daghan kong mabuhat isip imong bana. Saan naman sa linya hitabo na ako? Oh. Number naman eh. Hello? Hoy, kondatan! Yvonne? Ikaw na, Sap? O sa bangka? Di ba ko ni mo hunungan? Hunungan talang ka kung mapahawa ka sa kinabuhi ni Arnel. Tungod kinahibaw ko karon, kung unsa kang matanga sa pagkababay. Dili kay pampam ka lang, Lily. Kriminal ka pa gyud. O si Buti mo ipasabot? May customer kang gipatay, dili ba? Hoy! Naunsa ko taong ka? Ha? Grabe naman sad ka, oy. Wadyo ka kapuya sa pagsunod-sunod na ako, ma'am? O sa may gusto ni mo, ha? Mupuli na ka sa kong pagkaasawa ni Arnel? Aw, wala problema, ma'am. Pulihi ko karon dayon. Dali, diri. Babaga si mong naong. Ang panuway. Musukol man ginayin akong bayhana da. Dili mahadlok. Bisan kon mabuking na nako kung unsa siyang matangas pagkababay. Pero asa ramang kang bayhana ka ba? Kinahanglang ari ko mag-agi sa inahan ni Arnel. Salamat nga nakakita din kong kaabangan. Mito si Milayas kong gikan sa probinsya. Si Dalia. Kinala makalakaw na siya. Gikan silang bahay ni Arnel. I-text na ko niya ang address na mo ni Jigger. O mga ikaw sininang Dalia. Aron dali na ko makasud sa ilang Arnel. Naunsa naman sa'yo kinabuhin ako eh. Mura mo kong gihulmikas problema. Saan kitin ako si Lily? Ang hilaw na ako magpundo din sa banyo. Di pa ko ganahan mag-isulti ni Arnel. Mura man sa kumahadlok siyang bahad. May text na si Lily. Mauna niya ang address yung gipuyan. Uy, Sir Arnel. Kasayo ko din mo nag-inom, sir. Ay kay Midool Kabilyo. Kubanin ko sa pag-inom. May problema ka, sir? Doon na. Nga akong asawa. Nganong na problema mo kasi mong asawa, sir? Gaygo. Awa? Nag-away gid mo? Sige na. Inom na rin. What ikila ka ron, sir? Wow na. Pero
Doon na tayo sundan. Ha? Kisa may sundan na to, sir? Ang gaig-o na kong asawa. Uy, nga naman sir, nagtanong siyang mulakaw? Oo. Nagplano nga mulakaw ang gaig-o na kong asawa. Bisan kung nibaw na siya nga, di ko gustong mulakaw siya. Natural naman ako sa mga babae, sir, nga magtuman silang gusto. Okay raman ang tabang nga magtuman siya sa iyong gusto. Kung wa pa siya magdaas sa kong apelyido. Pero dagan ang nahibaw nga ako siyang asawa. Busa angay lang nga magamping unta siya. Kay, nga naman sir, dili maayo ang ilagaw? Ha? Sorry, sir, ha? Kung anong utan ako. Ay, sige, sir, inom na ta. O, sabi itong gamiton, na masundan siya, sir. Ayun na lang. Nausap akong una-una. Oo? Dinig ka lang ha. Bantayin yung bahay. Tabi na sa mama. Uy. Naon sa mali ako mga gaon. Mura magdaglibog. Ang sa makilakto ni Miss Lily? Magilis na lang ko. Magkarsunis ko. Nanawag naman sa Miss Lily. Unsa naman sakit tuyo ini? Hello? Dalia, doon ang kisulti ni mo. Unsa naman sagna? Ay, nagkasukot na ako, ha? Pero, ni ako sa atma sa kalsada sa gate sa mansyon ni Anel. Ni ako mga kwarto. Unsa? Naa ka diha? May mapag-arion ko ni mo? Lily, dili ko makadalig-dalig lakaw. Kaya diya si Arnel sa bay. O dili siya musugot nga. Unsa? Unsa dili siya musugot? Dili siya musugot nga tabangan ta ka. Unsa? Imo siya gisultihan? Bahin sa kung pagpangayog tabang ni mo? Natural. Ako siyang isultihan tungod kay banan ako siya. Drama na ng iyong kaminyon, di ba? Pwes, dili na ni mo ang ipanghatagan o gibog-aton. Daddy, please. Ari ako sa kong kiapangan ba? Lagpat lagi akong Gusto na kong mahumanan eh. Kaya kung di yun gani ko ni mo tabangan, ambot na yun. Misaad ako ni mo tabangan takang makalingkawas ka na ng katipon mo. Pero ayaw lang una pakita ni Arnel. Kasabot ka. Ingon man sa bang mga tao din sa bay. Pero gusto na ko magkadoon ni Arnel, Dalia. Kimingaw na ko sa kong pamanunon. Unsa to? Kimingaw ka ni Arnel? Dalia. Tinood yun na ng ilang gingon. Nauwahin ang pagbasol. O niya ka na may baw ko na sa kaimportante ang usa ka tao ni mo kung mawa na siya ni mo. Ha? Pao nga iuli ka na ko si Arnel, Dalia. Tabangi ko magkabalik sa iyang kinabuhi. Aron mahimo ka na sa gawas nun. O magkauli ka na sa ato. Kinahanglan magkapauli ka na. Aron din na mangita pa kanimo si Arnel. Total, ako magkita niya asawa, di ba? Si Lily ang yung ipagkaslan og dili si Dalia. Lily? Sige na. Aron ako sa kong yabangang kwarto. Maghihilis na ta. Dili. Unsay dili? Dili ka pa mahimo mo pulis akong dapit karon, Lily. Unsa man? Gusto ko ba yung mamatay ko, ha, Dalia? Dili ka mamatay. Kung dili ka mo gawas niya si Mugitakuan. Busa tago diha. O kung gusto ka mabalik sa kinabuhi ni Arnel, ang akong paagi ang sunda. Unahon ta sa pagwagtang sa imong kinabuhi ka nagkatipon mo. Pero mas luwas ko kung na ako diya sa sud sa mansyon. Sa giliran ni Arnel. Mas luwas ka kung ikaw lang usang magpuyo, Lily. Unsa? Sa ako nang giingon. Nasuko pa nimo si Arnel. Ako nalagay pahala ni Arnel. Basta. Ang akong paagi ang sunda. Diya ka lang. Mulakaw ko at tuon ko ang imong katipon. Pero kailan mo agi kayo din ako, Dalia? Tungod kay kailangan mag-ilis ng sinina. Kailangan magtugid si Jigger na ikaw, mao ako.
niya. Dali, please, tabangi ko. Ari ako sa akong giabangan. Oo, sige. Sige, mo anak ko. Mo anak ko sa imong giabangan. Naon saan na yung mga gawa na ko eh. Pero wag, doon nagigig kagubtan. Pero magmaluhay ko Miss Lily eh. Ay, kasing-kasing. Bilyo? Ay, uy! Miss Lily! Ni amaliki ka. Oh, nakaili sa maday ka. Oh, buguya na yung mga tire. Miss Lily eh. Nagkasulis pag-fitting kayo niya. Luwag at t-shirt. Pero ang ngayon gipong ka? Ikaw ba, no? Ako, hay man si Arnel. Na, gibiyaan ko din nga nag-inom. Mabuna lang ko ining Madam Corazon. Kung makita ko niya, nag-inom ko din eh. Pero di masin akong sa kay gipainom ko si Arnel. Nibaw ka ba kunahin si Arnel? May gawas man to. May noon. Kung mangita siya na ako, ingna nga doon ako gilakaw ha. Mubalik na dahin ko, Bilyo. Uy, sure kang mubalik din ka, Miss Lily? Oh. Asa mo siya paingon? Muna magdagdali. Maunod kong giingon si Arnel nga ilang gilalisan ni Miss Lily. Sundan ko ba ka si Miss Lily mo? Kisam sa nang nanawag. Hello? Belio, ikaw ni? Uy. Na ba si Mami Corazon sa bay? Ni aman, pero wa man kini mo gawa sa iyang kwarto, mura magikapoy. Basin og nakatog siya. Or na-mute ang iyang phone. Kaya dili man siya matubag na ako good. Oh, tawas lang balik, Miss Ibon. Ayaw na. Si Lily, naa ba? Kuan, dirito, pero milakaw. Si Arnel, kauban ba niya? Dili man. Mura mag-nag-away ng duha. Oh, mao ba? Maayo hinuon. Muanha ko, Belio. Pero ayaw pagsaba ni bisan kinsa nga muanha ko, okay? Bye. Naunsam sa Miss Yvonne eh. Mura magidagaw. Magsige may pagukod si Arnel. Nga, di ba mo to si Sir siyang pagdaot ni Miss Lily? Asam sa katos Miss Lily, no? Ay, Ninang Kate. Maayo kay. Wadi ni sa gate si Arnel. Asa ka? Arnel? Kuyawan mo lang tanin mo. Karit malagkatungad yas ko luyo. Tubag ako. Asa magkapaingon? Sa ako ng kingon. Tabangan ako ang akong... Maghikog ka? Ha? O ganun ka... Ganun ko tawag nakasulti mong kaan, ha? Dali. Ay! Atong ko na mo daton. Gusto mo kakamula ka? Dali. Ubananta ka ng impyerno nga toon mo. Dali, sakay. Motor? Oo, angkas na. Dali. Dali ko. Dali na lagi. Unsa magka? Gusto ka nga magkagubutan din eh? Ha? Gusto na kang magwala? Ha? Gusto na kang mahibaw ang tanan sa... Sakay na! Oo, masakay na. Alam ko si Kahi. Bilyo! Abli ang gate! Sir. Nana, sir. Gakos akong hawak ka. Kung di ka gustong malagpot. Ano pa din ka? Hala? Unsa man kay ilang gawayan murag gisapot mo ay si Sir Arnel. Unya. Murag gusto milakaw si Miss Lily. Mao sa problema magminyo ta. Dili ta nahigayon malipayon ta. Mahima ba? Maghinahinay ka padagan. Usa man ka, oy? Ngano gikalit pa nimo pahunong? Mamukmo mo sa tani mo? Unsa magay plano nimong itabang sa iyong kalawa? Ha? Naibaw na ka sa gusto na kung may tabo. Kinahanglan makalingkawan sa gikan sa lalaking gikatipon niya. Ug nakaila ka ba sa maong lalaki? Nga isog ka man kayo nga mulakaw? Arnel, dili ka makapugong sa gusto na kumuhaton. Emergency ni! Okay. Sige. Iresultihi ko unsa imong plano. Aron tabangan ta ka. Di ka mahimong mulakaw nga di ko makasiguro nga safe ka sa imong lakaw. Kay Kaya unsa?
Kaya asawa ti ka. Oh! Og ako ang panilingan sa imong inahan kung may metabo nimo. Busa kinahanglan ampingan ta ka para sa imong inahan. Ha? Kung manulti ka, murag yun nakailakas kong inahan. Ay nagud pagdagag sulti diya. Sultihin ako gud sa imong plano. Makikita lagi ko sa katipong ni Lily. Ug ako siya buwagan. Huh. Ingon ana lang. Oh! Ingon ana lang kasayo nang akong buhaton nga tabang. Ako'y makigbuwag sa katipong ni Lily. Mapasag di ko makalakaw ko nga ako na. Ay. Kinala makasabot ka sa kutumong, Arnel. Ako ni kaluha. Bisan pa akong kahubos niya. Ako paghihapon siya tabangan siya mga problema. Kay dili ko mamaista kung dili tungod niya. Ako'y nakaingon nga. Hindi ka paghilabot siya kwartang ikan mo. Og tungod ana mang utang kabubuton. Andam ka magpakamatay tungod sa imong kaluha? Oo! Mga pasag di ko makalakaw. Ayaw kalimot ka drama lang ang akong pagkaasawa nimo. O kung papilion ko, nimo og sa kong kaluha. Ang ako paghapong kaluha ang ako pilion. Kasabot ka! Mo ba? Og dili ka makapugong na ako sa pagluwas ko sa kong kaluha, Arnel. Baliwa gid nimo ang akong pagkabana. Oh! Tungod kay fake kang pagkabana. Fake kong pagkaasawa. Fake kang tanan! O kinala ako na dawaton og perming hinugduman nga fake ang atong kasal. Musabuhang niyo lang ko ni mo, Arnel. Please. Basta di ko sulbaron ang problema sa kong kaluha. Sulbaron ko ni nga ako ra. Please. Ayaw ko sunda. Dili mahimong tabangan ko ni mo, Arnel. Relax, relax. Dili mahimong maanad ko nga naa ka. Kinalang hinugduman ako kanunay. Nga fake ang atong kasal. Bisan pang umaabot atong kasal. Uy, Sir Arnel. Nabalik na giday ka. Hay man si Miss Lily. Da, bahala na sa siyang kinabuhi Bilyo. Dahil na, magtiwas na ginom. Direk. Uy, kuan sir, muan hirap to si Miss Ibon. Masa? Oo. Nanawag to ni mama ni mo. Arnel! Oh. Arnel! Ma! Oh, ay man si Lily. Kinahanglan nga adamon mo, ang maganda mo pagkaon. Ha? Sugod ko sinira kay mo anhiman si Yvonne. Unsa? Kuan day ma. Doon na pa'y gilakaw si Lily. May gipalit lang. Uy, nga nawa man ni mo uban eh. Kuan, di man siya magpauban ma. O gawas pa. Doon na sa ko'y buhaton sa opisina. Nahala. Sultihin na lang siya inigbalik nini nga mo anin si Yvonne. Ako na lang mo sultis ko sinira kung si anging ang damong pagkaon. Kung kikinahanglang magpabaga ako sa kong naong sa pagtunob og balik sa palimay ni Arnel, ako nang buhaton. Total, naaman niyang inahan nga makapugong nila sa dili pagpangaway na ako. Tanawon ta lang kung kang kinsang dughan ang mubuto sa akong buhaton karon. Dalia, salamat kini ka nagyod. Isira na putahan. Nga naman ka. Maram ka nagdali-dali. Maram ka dahadlog. Naniguro lang ko. Gawa ko masundin ni Arnel. Nga naman di ay. Gibantayan ba niya ang imong mga lihok? O Lily, kung dili mahimo magdugay ko, kaya nasuko si Arnel nga milakaw ko. Nga naman suko man siya. Nga nibaw man siya. Nga dili ka ako. Dili dalig basahon ang una-una ni Arnel, Lily. Basta sige na, magilis na tagsinina. Okay. Pero, ganahan ko mo ato na sa mansyon. Kung gusto kang may problema si mo pagbalik sa kinabuhi ni Arnel, ako lagi ang sunda. Sir Arnel, murag na pala inom naman tanduha din noon. Pasagdi lang ko, Bilyo. Bukat pag kayo niyong giawayan ni Miss Lily? Ay, asay, Bilyo, ang babae, di masabot ang batasan.
Gusto mo sakripisyo sa mga butang nga magkatod nila sa kalautan. Oh, delikado na itong lakaw ni Miss Lily, sir. Di na ta mag-iskot niya, Bilyo. Tita! Kumusta? Oh, Si- nga naging sir ay. Tinawag gini ang giingon nga maanhin siya. Mulakaw ko agi sa luyo ha. Ah. Isugat ang motor dito. Ha? Ay napangutana pa pagdali na dito. Sige na. Isugat ako sa luyo ang motor. Uy. Naunsa man ni sila, uy. Murang ni nag-abat-abat. Aw, agaw ni nagsugo. Larga. Ari ko spuntahan sa swimming pool. Ari ko agi. Aron di ko pumatay ang Miss Ibon nga magatod sa motor ni Sir Arnel sa luyo. Tita, kumusta naman mo din Ay, ikaw ang angay ko pangumustahon, Yvonne. Naunsa man ka. O naman ka mo pakita din sa bahay sukad sa tubakasyon sa inyo. Ay, nabisi man ko tita. Karon gani, may ipsot lang ko kay gusto kong mangumusta nimo. Unsa naman ang imong gibati, tita? Naayo na ka? Ay, maon na gyud ako kinabuhi. Sahay maluya, sahay maayo rasad. Ahinti sa sakit. Usaon nga tiguwang naman ko. Pero maningkamot ko, kay gusto pa jud kong makakita sa akong apo. Tita, doon ako'y ipangutana. Unsa man na? Pananglit kun makaanak sa gawa si Arnel. Imo ba ning dawaton nga apo? Siyempre. Kung tinuod gayang anak, nganong dili. Bisan unsa pa na siya basta anak siya ni Arnel. Ug ako gyud siyang apo. Ako gyud ning dawaton. Miss Bilyo. O pa man yung gihatod ang motor din sa luyo. Ay, sorry na lang ka, Ibon. Pero lipog ka na makisulti mo. Sir, nanay mo motor, sir. Okay gid mo, sir, nga ikay mo drive. Nakainom diya ka. Mas mahubog og samot, Bilyo, kung makikatubang ko anang Ibon diya. Sige. Kamu na'y bahala din is bay. Si Bata. Usaw na ko magsultis, Miss Ibon. Kung mangita siyang si Arnel. May ni. Mutago lang ko na kuskusina. Unya na ko magpaapupan, Miss Ibon, kung maulin na si Arnel o Miss Lily. Lily! Gawas na rin sa kwarto! Mulagaw na ko! Lily! O sa bahay pagdugay! Dalia? Tanawa ko. Ikaw na ako, di ba? Tanawa akong buhok. Ako na sunod ang pagkasinapin sa imong buhok kanina. Og di na yung makabantay pa si Arnel. Nga dili na ikaw ang iyang kauban. Wa pa kumusugot ka mo ato ka sa mansyon, Lily. Kinahanglan maghuwat ka sa kong signal. Okay, nakasabot ko. Nagpractice lang kong daan nga mahimong ikaw. Di na sila magkabantay sa atong kalainan. Mailag ba ni mong uban? Pero dili si Arnel, Lily. Nganong hadlokon man jud nimo ni Arnel, Dalia? Wa ta kahadlo ka. Gisultihan na lang ka nga dili nimo ma-underestimate si Arnel. Utukan siya. Sige, malakaw na ko. O babalik ko din niya. Aron sultihan ka sa mahitabo sa mo panag-atubang sa imong katipon. Sige, diya ka na. DJ Lax Remix. I'm sorry, Dalia. Pero dili ka makapugong sa gusto kong buhaton. Paduway! Di siya makuntak. Huwag ka nga lang lagi siya kung maulit niya sa jigger. Kalma lang siya ko. At yung manyanin mo kasi katingali mo kalkatikid siya. Hello, Mateo! Era kong pugso nga pisiyo, di ka? Kalma lang. Kalba. Tiguang niya kayo ko eh. Ihapin ako niningipon ko. Di niya ko gamit ko mapisi ko eh. Pasalamat ka. Malugti. Parientit ka, Teo. Ilong. Kung itabo pa nga, layo kay ka? Layo kay ka na ako? Impas gapas ka, Teo. Ay, noon siya man ka. Sige man yung panganti diya. Tako man ang baba niyo, oy. Eh, badunggan ka siyawa.
Makatanga ba ng taning? O nga ngin at ang mga pulong yung gawa sa imong ba? Hidom. Imo kong pilumon? Sige naglagot ko ni Lili. Ay, gawas niya yung pagkaon ay. Abutan niya ng lagi nga mo labay ang tibuok gabi nga di siya mauli. Kaya din mo sa akin imong dugo. Natakiyon ka. Gawas pa, ang importante, mawang iyang gisaan nga surpresa diya ni mo. Belyo, Uy! hain si Lily. Si Miss Lily, milakaw, ma'am. Si Arnel. Milakaw sa ba? Nalakaw sa duha. Awat saman. Imo sila kisultihan nga mo anhi ko? Oo. Agago ka! Wa mo sa kapapay mangno na ko nga dili pasultihan. Tinibihimo. Mulakaw ko. Ay, siyaman ka. Aktil ko sa Lili sa gawasyo. O di ba, ako pagitaon. Ala, mananyuktok. Ako na update yo. Kinsay. Sorry na late ko. Wait ko! Ha? Para ko ito di ko. Di ba ganyan na ba? Ha? Nga di ka mulakaw. Kung di ka may bao. Gusto mo ka? Gusto ko pawat ka? Ha? Di ka si Ben, ha? Kinang silutan ti kasi mong paglakaw nga uwa malahit. Yo! Yo, buting! Buting! Lalo, Lili! Ikaw man din nanday! Hoy! Gigi! Unsa man ka? Ha? Dipiluwa man yan yung mumukul. Gipalagot nila, yo! Pasagis kong bato niya. Lagi ko. Ang gunting yo, kwa! Kwa, gunting! Gunting! Kwa! Kaya ko igunting siya mo. Upawan ko ni Bayan, ha? Buhay ko! Yan, ha? Di ka makabuti ka ko nila. Patay ka niya kung Bayan! Usap ka, yo! Ang gunting nila! Ang gunting ko, Ocho. Buhay ko! Palagi ko nila. Palagi ko. Buhay ko! Makigbuha ka ni Ma! Sano? Magkigbuwag ka? Magkigbuwag ka na ako! Yo! Han maggunting dali, Kikinahalagay kong upaw ng Lili! Yo! Ang gunting. Di kami humbuyan, Lili. Ako ka lang hantos ka na ngayon. Sige, gulit si Jo. Lingiti kay putal ko si Bok. Ayaw! Lalo, manuktok. Panuway, sa manutos mo kang. Ay, nuko! Nata! Gok na siya, Jo. Lalo makabot ko sa mutahan! Galya, Arnel! salamat ka na sundot ka. Malit dire! Palayo niya! Ikaw! Palayo kang Lili. Kuhaon ko na siya. Oy! Dali na, Lili. Naikaya lang ako! Kinala makabiyan na ta din eh. Dali! Kumusta naman kang pagpagkikita ni Dahlia kan Jigger? Bahala na. Di na di ko mabalik pa kan Jigger. Nausa lang akong hukom. Mabalik na di ko ni Anela. Siya ang angin nga mahimo kong bana. Bawion ko siya gikan kan Dahlia. Ganito mayo niya. Kinala makapalayo tayo ni napita kay tingalig doon ay mga alalay itong tawana. Giyon sa mga kaniya, ha? Ganong luspad ka magayo, ha, Dalia? Iyak kong isultok! Unsa? Kinala mapadoktor ta ka. Gunit mayo, ha? Mano ni inaani ni mo sa imong kagahig, oh? Lipong ko! Ayaw pagbuhay sa hawak, diya niya! Paningkamot na makaabot as doktor! Daan, pag ikaw matigid magbungag maayo ang imong desisyon nga makikita ka itong tawana! Ay, siya man gigil. Kaya pa? Mabuhay pa ka. May! Panuway ba yan?
Ibalik hindi siya itong gatong Arnel. Ay, nakailagay ka itong tawa niya. Gwapo na ba? Papo. Siya ang pamanhuno ni Lili, tiyo. O siya? Siya? Uy, nabuang gigi ay silili nga may uban mo. Usap ka, tiyo. Patikuan ka, ha? Iso gyapon niya. Punan mo kung sapot. Ay, kalma lang, good. Ay, lang pa dyan, tama, good. Pero, mura man lagi ka, o, wala lagi ito makailan ni mong tawa niya. Kung tiyo siya makakita na ko. Ha? Ako lang nagkapaniid sa iyong mga lakaw, ba ni Lili? Hoy, Tikir. Maman ka, day ka to ang pamanunan ni Lili. Kalintin niya ng katumbabayan niya, good. Pangita niya nagla... Di mo, tiyo! Ako na si Lili. Iso gyapon. Tiyo, ako na si Lili. Ha? Itay. Kalita ko siya pagtunga ganihara. Ha? Ano na makibuwag ako? Maudi ay, naisog ni. Kinaari ang iyang pamanhunon. Oy, ganahan ng to Lili. Nga masira na ang imo. Masira ba ang imo sugilan yun? Close ba? Masira. Close, oh. Masira sa kabuang. Hinggan akong ipalagot. Mumanabla ko siyo. Unsa? Unsa man nabla ka? Bawiong ko si Lili. Di ka na to, Arnel. Patay ko bawi. Unsa? Hain pa man sila si Lili o Arnel. Hoy, Belio! Miss Mon, may isugo ka? Wa ba sila masulti sila si Arnel o Lili kung asa sila paingon? Wa lagi, miss. Wa masakay katungkol kay mahibaw kung asa sa paingon. Driver ko nila. Di ko mahimo mangutana kung asang ilang mga lakaw. Kumusta man ang ilang panagtipon? Nasa'y away-away. Ha? Hindi mo ginakalikayan nga doon ay pagluod usahay. Pero, mahusay na ba sana sila? Ang ano niya magdalaho sa hotel? Kinahanglan makapahuway ka din eh. Tiyo na ito mamauli sa mansyon. Unsa? Sige na, igda na diya. Kaya luspad ka ba? May gani kayo wak musulti ang doktor nga kinahanglan ipa-admit ka. Suntok na siyan. Admit na yun. Ano sa man? Sakit pang imong tiyan agi sa suntok atong uyab ni Lili? Sakit pa, uy. Sige, pahuway na. Igda na diya. Wa ko magtuo nga. Ingon na to kaisog ang uyab ni Lili. Mao di ay nga. Mahadlok na gyud siya matutipon ini. Wa ba siya makabantay? Nga dili na ikaw si Lili? Ambot lang. Mura magwa siya makabantay. Kinasuko naman siya maayo. Labi na nga gibuwagan na ako siya. Mao tong iya kong gisuntok. Kung sa kayo na antong tawahan na? Nga nakahimo ko man si Lili sa pagbiyaan ako sa adlaw sa mong kasal. Salbayson matugnaw ang tawahan na. Kanya manuntok pa. Huwag yung rason aron. Mo ni iyang piliyon. Nagbaso na siya sa gibuhat ni mo. Musa? Mao na niyang gisulti na ako. Nagbasol na si Lili. O gusto siya mabalik ni mo. Mubalik? Ha? Sa ingon niya ana lang ka sayon? Abi kay bunog man sa iyang katipon karon? Mubalik siya na ako? Maingon siya nga dakong sa'yo niyang desisyon sa pagbiyan ni mo. Niangko na siya. Mao nga, gusto siya mga ipasaylo ni mo, Arnel. Unsa? Nagkasulti mo? Nahibaw ko kung hayon siya karon. Unsa? Mahibaw magpasayloon na lang ni mo si Lili, Arnel. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Estranyo sa gugma. Dalit ka nato sa RMN Drama.